Kanabi tao magtrabaho ka unya, malingaw ka sa imong gibuhat. Sama rasad na nga nangasawa ka kay nahigugma ka. Pero nganong dili man ginatuman kaya niya kay munta nga gikapoy ko sa akong trabaho. Pero masulod sa atong unuhuna, kaya ko to. Kay may gihigugma ako. Gihigugma na ko ako ang papa. Gihigugma na ko akong mama. Gihigugma na ko ako ang uyab. Gihigugma na ko akong mga igsoon. Gihigugma na ko ang akong mga anak. Ug labaw sa tanan, gihigugma na ko ang akong asawa. Kibaw ba mo nga unsay mga butang nga mo'y makahatag ug kalig-on ug kusog ug kadasig kanamo nga mga OFW? Ang inyong mga tawag, message, matag oras, matag karon unya. Kanang adunay moingon nga kumusta ka diha dong? Kumusta na ka diha dog? Kumusta na ka diha brad? Kumusta ang imuhang trabaho? Kumusta ang imong kahimtang? Okay ra ba ka diha? Mao ka na ang mga butang na makahatag ka na mo o dakong impact na kami magpadayon o kalig-on makigbisog nga bisan ani akini diri sa halayo nga lugar. Ang pinakamasakit kanamo isip usa ka OFW, kanang nag-open ka sa imuhang messenger nga nag-online siya pero wala siya mo chat kanimo. Nag-online siya, nipus pagyud ka sa Facebook, pero ang nahitabo, nitan-aw ra siya sa imuhang Facebook account, or ka nitan-aw lang siya kung unsay imuhang gipost. Kanang nag-online ang imuhang mga anak, kanang nag-online pagyud ang imuhang mga igsoon, nag-online ang imuhang asawa, nag-online ang imuhang kuyab. Unya, wala mo chat. Mao ka na ang mga butang na pinakamasakit ka na mo una-unaon isip usa ka OFW. Mahimo nga kami dili makafocus, dili kakonsentrate or dili makakonsentrate sa trabaho. Mahimong laayon, mahimong makapag og away tungod sa giuna-una diri kanamo. Ang amo ra gyung kalipay mao nga kanang naay mangusta kanamo, kanang naay moingon nga nikaon ka na ba, kanang naay moingon nga nag-unsa ka, kanang naay niingon nga pag-amping or mag-amping ka diha, kanang naay moingon nga I love you always asawa ko, I love you always mahal, I love you, I love you, I love you. Walay kakapoy nga may tabo, parang walay gutom, excited ka mulihok-lihok, kusgan kung kayo ang imong una-una. Ganado, bisag unsay sugok sa imong amo, abtik ug paspas kamuliho. Walay duka, walay laay, tungod kay aduna kay nindot kaayong inspirasyon nga naghatag kanimo ug dakong kusog or lagsik sa imong kinabuhi.
Deal ada ba? So ay seal ba din bros? Halos. Kondisyon ka. Mahimong bisag unsay sugo pa na diha. Imo nang sakwaton kundi imong kargahon. Tungod kay malipayon ka. Mauna ang kaya natin to. OFW. Kuday si Alexis Heroila, taga Cebu, Philippines, Bisaya. Ako ay nagtrabaho diri sa Karam Cafe Restaurant diri lang sa Riyadh, Saudi Arabia. Ug ako ay magpasalamat sa 1,800 subscriber sa ako ang YouTube channel. Ug sa watch hour nga 3,643 karon. Na watch hour. Thank you.